Hello Ma'am Bisminda, tanawag imuhang duha ka panday o kanang nangusiniro pa ni sila. Bitaw na sila may nag-ihaw ano na sa among silingan dya. Naantay mo kuha lagi na magluto pero ning balibad sa ako ma'am kay di na makaya sa akong lawas lagi. Dya guys kay nangabot lagi dari aga ng si Kuya Aster ug si Ate Alma nga igsuon ni Papa Idi nga gikan sa Dalagit. So nagluto na laman ko og pansit ug lumpia kay para may kipapanamahaw nila kay adto lagi man niudto sa mga igagaw ni Papa Idi. Jadi lagi ta pwede magluto-luto na rin guys kay palagi ni mahaman amuhang kusina. Diyan salamat kay kaadyo ko ni Ma'am Bisminda sa iyang pagpahimo sa amuhang kusina. Jadi na luto naghang pansit bihon ni siya guys. Diyan malagi na daghan pag nang-invite na mo lagi dari guys sa mga igagaw ni Papa Edi. Diyan ato laman siguro minya maniud to. Hello guys, good morning. Madung adlaw natong tanan, happy pista. Berhin sa Riglan dyan, sila sa dagat na rin nagmahaw guys. Wala kang giluto nga pansit ug kuan ka ng lumpia. Diyan guys, habang namahaw sila dito ni Nicole ug ti Alma, ni nga record sa likod. So na sa mong likod guys, among silingan naglitson sila duha ka buok. So daghan jud kadyo sila og bisita. So lami kadyo litson guys, agpanit ra pay hanggang nahanda na ninja. Diyan happy pista. Ang pista jud guys, November 17 ug 18 pero 18 jud sila maguan Sabado sila magpakain pag-iudto. Ang handaan jud sa buhol na ikabaw baka. Diri. Kawayan Santander ba? Kawayan. Ang usa ra ni bunlan din na, bunlan. Kang kuhay. Oh, shout out diha sa mong silingan Dario nga galitson og duha ka buok. Oh. Shout out sa mga kusinero. Wala lagi mo yung mga kusinira nga baji diha. Oh, shout out sa mga inyong apelyido basig di mga nakaila. Oh, tayo taga mainit oh, tagiag manok duha ka buok to ah. Uy, asa sa Damagiti man? Sibulan? Sibulan. Shout out sa kami-init ya. Labinas nga Quirda family. Ah, Quirda namin. Ang Quirda din. Sila Merlin Quirda. Oh, Madam Merlin Quirda. Dahil imong tagalitsyon oh. Hindi ka tiglitsyon nila ka, Merlin. Naitaw siya. O day, gagaw day ko ni mo ni Madam Merlin oh. Ay lagapin ng tiglitson ko. Narong wala ng tiglitson. Bito kasi taga Dumaguete diha kay shout out sa mga taga Dumaguete. Taga Negros, taga Bais kisa man. Jones Banawan. Lipan. Set nga ko ni Kuan. Rick Santos. Rick Santos. Jones Juan Media. Kandos. Patay na po si Rick Santos. Buhay ay naagaw ko. Buhay na Santos. Buhay ni mga Santos oy. Sa banan. Uy, naluto naman na oh. Ano ni kayo? Ili na lang. Nadi ko dari guys, na ang pala imbitin guys. Na din yung tungtung dari nga. Kubasa na ah. Jaga sa kahubasa dari guys, ako naman si Janggi. Kuan gi arbis na na siya. Kani hanap po isang harbisin ni nagkalunis puhon kaya hanis siyang utan. Diyan malagi guys busy kay sila dug ka ng litson to ah. Jaga hang taong guys ang naghahan nag-harvest po kudas ni Agi. To atong atuon guys. Ang man isang gikuraw kay agahang kuan lagi nagiutog agahang kanang tanglad na maji ihurot si jag panguhag kuan oh. Yung man atong talong guys. Oh, shout out diha sa mga Quirda oh. Oh, daghan na mo bisita oh. Ito na si Dr. John. Diyan guys, danawa daghan na kadto si Jana. So des ni Agi hamon gipakita wala mo may ngani kadaghan na. So hara na siyang gikuanan. So busy kayo sila dito guys, uguan pang
Panguan sila dito, busy kay sila og pang ha? Basta. Hi. Maligo mong dagat. Hi. So natay nangahinog nga kuha na guys ha. Nangahinog na siya na. Daga atong passion fruit dari wala pa. So dahil daghan kayo silang mga bisita. Ja malagi guys wa man ko nagluto kay kuan. Ja hala sa tao day ko ni Ati Pasita ag ating kani wala ka na madad ideas injuha. Paman di mo bunga ning atong passion fruit. Ni Ma'am Ging ya sa Cebu, Ma'am Ging adlawon dia gijang malbiri dadto guys kanang nimbunga na pud. Diya sang ginan nga ijang buhaton dali nga na ano siya ba. Ijang lubiron nga na. Diya kani murag nahurot nagbunga kay gibalik-balikan may Nicole. Diya guys, dari namin mamista sa ate ni Papa Eddie. Diya na sila gi-orderan nila ang mga handa. So ginagmay-gagmay diya. Cute kadyo ag ilang lechon bili guys na pwede ra dito magingana ang lechon bili. So dali ra pud luto na lechon bili. Diya atong tilawan guys og palit ra pud tayong kuliston kay adto lagi mi sa igagaw ni Papa Eddie kay walagi na nang-invite lagi pud sila. So nihapit ra ko dari ning tilaw silang lechon. Diya guys, dari pud sa kaigagaw ni Papa Eddie na pud sila lechon, grabe. Diya di man jud ko mukha og lechon guys, sumaragahon kay taon kanila mga prutas ra. So nangita ra pud ko og salad. Diya guys, nas Crystal guys, bana ni Papa Eddie dari sa ijang igagaw kay lagi guys sa maniud to. O dari po ko na niud to kaniha guys. Ito ba? Ito ba? Ito, mag-guess ka rito para pakanon ka. Besi awal dulu itu kau. Kau hati-hati kan. Bisa sih. Ang giulat. Wala dari ko sa Revista Rami. Handa ay. Busog itu dia yang mga kuan kaliwat. Hala na sa Palahi-lahi to. Asa maron? Nato diri niya. Dak dari na kanila nako. Hi. Bangus na lang yang sudan og kuan nga nang Balita lang dyan. Ayaw sa ikos. Yan na lang. Wait ba de? 1, 2, 3. Go! Ay, busak. Bubo. ay nabubu kay bubutan na. Dali, dante. Waon na diri. Nagpuyun ra pud siya. Diri, kay kuan na ni. Lechonon. Hala lechonon. Isa-isa kuan, mine 150. Iska kilo. Mapiyang. Diri o. Saka kilo na ni. Sabaw, PL. Ulo, elukod. Kita kas lechon dante. Itong aso. Ha, kita kas lechon. Ihaw. Lo. Ay, no to. So naiuwan guys, naiuwan. Til. Otro tikang dali, pati ka sanak. Ha? Pabalik siya pupwis niyo niya. Kay lechonon. Na lechonon ha, yan ang lechon sa baboy, na. Unsa guys, ang tindahan guys, nasilungan pud nila kay mo lagi iniuwan dyan hinunan naguwan guys, manuroy ko no daris mga naninda kay ganahan mas Crystal dari magsuri-suri sa kuno mga tinda dari sa kalsada. So ingani na magpista dari guys, naghana kadug mga maninda. So mag tanaw-tanaw ra ko no dari. Laglag sa nato natutog mga Mga bata man na. Dili, taga diri ra miya.
bagay kabot sa kapilya. Maxine, no? Hi, ma. Hi, ma ko, no. Diya guys, nangari ag nga ng mga igagaw ni Papa Idi. Unom ni sila guys, gikan ni sila og Manila. So mga Tagalog di sila. Diya, dari sila ganahan magtambay sa baybay. Diya, problema lagi kay uwan lagi guys. Diya mo nang madugali kay ding undang ang uwan. Dari sila og tambay-tambay. Kay ganahan sila sa hangin sa dagat ba. Guys, kanang majung hapon diya. Wala ko naka-video-video gapon sa pista kay wa mo lagi ko nagpista. Kana na Mr. Rami. So nagluto ra mo ko diri kanang pamahaw namo pero pag paniud to dito nami sa igagaw ni Papa Idi. Unja ni sa Crystal guys mo kuan na po di siya. Balik ka pa Hi, sila og guys. kuan. Balik ka pa sila og Dumagiti. Ja mo lagi na guys kanang mga kuan lagi mi kanang nangageuw. Kana lagi mga sakuna ron sa atong kuan kato laging linog sa kuan Jinsan. Ja. Amping mo diha sa mga taga Jinsan. Sa man na nga di man dito kay bawas panahon bitaw kanang pagbuot sa Ginoo. Mga katalagman di man nato na mapugnan nga mukalitran ja. Wala gining Crystal nga pa jud kuno ra ba sa kasuway nga nang naglinog ako guys, nang kasuway na jud ko sa una. Sa kay linog dire na ako sa Manila. Linog sa Manila na ako dire. Naglinog ba na diri sa Manila? Oh, katong kusog gani kaayo nga naglinog man to. Na ako dire. Nya mo rin wala ko. December kayo. Nga kuyawan ko siya kay sa kuno piling ba og maglinog ja. Makakita man siya sa mga kuan mga post bitaw sa Jinsan, manang kuyawan siya man ampo na laman ja. Amo sa ginag di ba delikado dito sa kuan, delikado lagi siya hanggi kuan pero simbako lang ipaladyo lang ampo lang tas Ginoo. Diyan nagready na siya na kay moadto nami amo sang ihatid. Ja mga iso ni Papa Idi, tuadto sila nang gikuan nang gi picnic sa dagat. Ja wala ko mo apil guys kay daghan kadto kong hipuson dari. Nang kuan ko nang hipos ko nang daob ko dito sa mga kuan kanang may mga lubi bitaw nga kuan na kanang wala sud kaya nang dugay na bitaw tambak. Sa mo to nami guys kay ano mo sa gihatod ron kay kanang basin og mas kadlaw na mo na sa ihatod kuan kanang tawag dito basig mo uwan. Ja nakapagsimba man pud mi guys gahapon sa pista. Napalagi misa ron nga bisag alas kuan na. Na misa sa radyo. Ilipis ako nung sila kay Nak, bangunan na kay mula ka na si mama. Mama, nang ano mo niya? pero nihilak jud na siya guys kay agiring lagi dito sa jahang boarding house. Gusto niya dadun na mo dari. Yung project ko noy. Na dire. Ang sudan di ay susud sa anak. Kung sa di sa kulbe. Di, bangun na! Ganag ni smile ra po di siya. Smile. Bangun sali. Bangon sa pala. Hala ginuko na bagay-igahi di siya. Bangun sali. Ang bagay-igahi. Bangun sa ba? Ni lagi. Na! Hindi di siya. Na! Nini ka! Isturbo man sa ati oy. Mag-sleep na siya kay wala ito gabi is. Disco, alas 3 na nahuman. Mo smile siya na. Mo save po siya. Yung pijong po siya. Lupi ko may nanis ko ni muli oh. Sige na, babay na ate. Babay na ate. Amo man na siyang bunso guys. Bunso na mo si Ili. Kaya na, kay alas 4 na, alas 3 na, makasakay pa ka sa alas 4. Bye! Ayaw, na, tama na. Ayaw.
Ayaw na. Babay na. Ay, hilak na. Ay, ibo mong ibadlo mo ng hilak noon. Basta dagoy na yung magilak-ilak ako. So kayo mo hilak mag-apil ba? Hag natin din na. Hag natin. Uy, kayo. Hag natin din na. Sit down na, sit down. Okay na ka sa tong baynak? Hello, okay naman. Nagwa ka nagtaka ngayon nga na tong bay. Okay, wala ba ani pagkanyagi. Salamat ka ni Ma'am Bisminda. Salamat mo, Miss Minda. Na may kusina. Kusina gyud maglisod og maulan na magkaon. Kay basa ang kusina. Nagasahan Lord. Ay sa ha. Kaya nga na pod. Certification dai. Oh, certification ko nimo. Hala si Dante kay babay Dante. Nasa giusig dito na basig naiiho na ka. Iho katong bayawak. Di madlok na sa bayawak. Babay Dante. Bye, Le. Tara na Dante. Ay. Oh. Kasi yung makasih kita kadira. Ito balik kasi. Bye na pa. Bye pa. Bye. Bye guys. See you next week again. Alam mo kung usa ka bag. Ihatod pa ko mo? Oh. Dara ko taman sa kuwan. Ubus ra ko taman. Hala nagdagum kay dito na ko. Na kay dito guys, mara jud ni pauna na mo sa Kristig Guli hala. Ning uwan na jud siya na ako ah. Picture daw ko ma. Bye. Ang cellphone ka nag-blurred. Guys, taman sa kuwan. Bye, love you. Bye. Hamping dito ha. Bye-bye. Bye. Love you guys. Chat ako. Chat lang ha. A few moments later. Diya guys, kanang ning init-init na pud mo init lagi yan mo. Kalitra pud og hangin mo, kalitra pud og bagsak ang uwan nga na ba. Naandag na pud adto. Diya ganyan kadlaw na ran kasagag uwan dari ning uwan jud siya man ako magluto. Kay di na jud ko magluto guys kay bawal na jud ko nga way mamalit kay mo lagi gikan pista. Masayang lang pud atong kuan diyan amo koy mga lutuonon. Ning atong limonsito guys oh. Na ako'y mga luto unon dadto sa rip gibutang dya. Wala naman ta magluto kay kuan. Nabawa jud ko nga ang mga tao daghang kajog mga handa. Na kanang kuan oh kanang limonsito na muwak na sa daghan. Diyan naman to ining comment nga update sa muhang bahay ni Ma'am Bisminda. Ang kusina ni Ma'am Bisminda. So why kuan ron? Why panday kay nananghid man to si Rubin nga di sila maka-duty og Domingo kay na kuno sila giasikaso. Murag nga to sila dumagiti kay na sila giasikaso guys dya. Napurma naman hinuon ni atahang kusina kuwang laman dani kanang kuan kanang pultahan, ipinising dress gawas niya pultahan. Dya nakuan na hinuon ni siya guys na napurma na ning pultahan ni Rubin gi ngani na kay mamani kabitan og bintana. Diyan mo lagi na daghan kadtong salamat ni Ma'am Bisminda kay naana jud mi nga ning kusina. Diyan malagi guys grabe ka busy mo nang gahapon adlaw kanang Domingo gahigda ko kay wa man ko manisko kay di man jud ko mahilig manisko na ron kay tigwang na lagi kaadto ko. Pati si Nicolog si Cristel wala pod sila mo kuan kay bawa naman na sila nga di pa jud na sila mahilig mga nga na bitaw nga. Disko-disko. Sikad-sikad wala naman sila nakasuway kuan na unsa naman niya.
Murag isa ka naman igwananap. Di guys mga tuhang vlog rong adlaw guys. Kanang wa pa na makuha ag kanang premyo kay ni man tong Lunes kuno makuha kang premyo sa barangay. So maadyo na laman to guys ug kanang palit na tagbugas to ang premyo sa pagluto. Nya maragi to kanang daghan kay kadto mga ipusin kadto ko guys na dito daghan kadto mga kahoy pa na ipasilong pa na dito sa ni Ate Alma kay basig na pa ko ni matigom diha ng kahoy. Nya kaning kuan guys nag-inquire na noon ko og kanang pultahan. Nya basig matrabaho ni sila ugma. Nya ganahan man siya nga ipapinising na daris gawas og sud before toy kabitong atohang bintana anja. Kuan nag-inquire pa pud ko og kanang para sa atep tong kulurop og katubitong sa to si purling og katong angle bar. So ang angle bar murag mahal-mahal pud to siguro. So ato ra ning hinahinadyan Ma'am Bisminda, nya wala gina maninda pa pug ko ugma para makatigom pa pug ko para pang kuan nila guys. Pang sweldo. Manang daghang kadtong salamat ninyong tanan guys. Ug salamat kadto ni Ma'am Bisminda ug salamat sa tanang mga silent viewers ug salamat sa YouTube kayo di pa tungod sa YouTube ug salamat pud kadto ni Florami Bulana. Diyan mo ito nang tan ako sa diyang vlog ni Florami Bulana nga mo stop lagi kuno si og vlog. Pero lami naman tapod mag-stop og vlog guys kay kuan nga nang malagi na mag-edit ka labi na des pista grabe di ko maka-edit di po ko makakuan kay grabe kasaba kabilaan nagtugtog dari. Diyan karon kay murag nahilom naman diyan malagi na ang panahon. Kuan kanang laing kadto ang panahon ba kanang may hangin nga na ba. Ja, thank you for watching guys. Mato ang video ko ng adlaw. Hamping ug ampo tang tanan si my next vlog. Love you all.